kay sugo manig sa Dios iwaling may balita mga kagalanto. Pero before me mo preach sa word of God, dunay mo render of song mga kagalanto. Dalay ko ng Diyos. Kami po ay mga kasamahan ng mga pastor sa Baybay. Halo-halo kami. Basta ang aming pinagdidrigan, naniwala pa kami sa ating Panginoong Isus. Susiha, Ginoo, ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Ukawa ang ako nahikatulog nga paghigugma diha kanimo Ginoo. Gupi ako o gakson mo, ikaw ang akong gitinguha o gipangandoy Ginoo. Sa makausa nagbawa ako, punon mo at iya ako Ginoo. Susiha, Ginoo, ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Ukawa ang ako na ikatulog na paghigugma diha kanimo Ginoo. Gupi ako o gakson mo, ikaw ang akong gitinguha o gipangandoy Ginoo. Sa makausa nagbawa ako, punod mo at iya ako. Gupi ako o gakson mo, ikaw ang akong gitinguha o gipangandoy Ginoo. Sa makausa nagbawa ako, punod mo at iya ako Ginoo. Ingon sa Salmo 139:10, bisan paginto magamanto ang imong kamot kanako, ang imong tuong kamot. O gakson mo, ikaw ang akong gitinguha o gipangandoy Ginoo. Sa makausa nagbawa ako, punod mo at iya ako Ginoo.
kinahanglan gayud magpakupot, magpaubos inalom sa Dios. Daghang salamat sa inyong pagpamating karon. Una igsoon, labi na sa mensahe nga ipasabot sa akong kauban diri. Okay, so dalay ko ng Dios. Pun kaninyong tanan makagalanto. Way lain nga makatagpo ka nato higala ang presensya sa Ginoo. Dili pun makatagpo di mo higala imong kwarta sa lapi. Oh. Dunay dagan sa lapi, dili malipayon. Dunay nindot ug balay, dili malipayon. Siguro malipay siya, hindi lang kagusto, pero ang kinakilawman inside, within, kinasuluran higala. Dunay hawang, dunay kulang sa English pa, emptiness. Kanang to, dili na. Nga daw dili, di mo ma-explain. Pero higala sultihan ta ka. Kaya usara jud ang makahatag nimo satisfaction. Bisang pagwa kay kwarta. Dili nindot nimo balay. Wa kay car nga nindot. Ang makasatisfy lang nimo higala ang presensya sa Ginoo. Abi nimo gusto sa Dios i-embrace ka. Gusto sa Ginoo nga ikaw kaksong ka higala. Gusto sa Ginoo nga moduol ka niya. Kana magparay ganiya higala. Ug sa diha higala sa presensya sa Ginoo. Tamis paminawon. Kung matamis man ang lubos higala, mas matamis pa presensya sa Ginoo. Kasi sa kinailad man nimo higala, magbatik nimo ang presensya sa Ginoo, ang kalipay, ang kalinga, ubog. Diha sa Dios higala makaplagan nimo ang giingon nga unconditional love. Ang gugma nga di way kondisyon in spite higala nga dili kaangay. Dili kaangay higugmaon higala. Pero ang Dios naani anang gugma. Dunay joy, dunay kalipay. Joy that the world cannot understand. Kalipay ang kalibutan higala dili makahibado o makaintindi. Lahi nga joy higala tuod kay ngano dunay assurance of salvation. Sa panahon higala sa pag-abot sa takna dili shade yan yung unahuna nakasintro ang yung unahuna nga humaning kalibutan na tunay nindot nga atuan o puntarya o destinasyon. Wala higala, wala ini ana makahatag ang Diyos lamang. Siya lamang higala makahatag nimo ug assurance ug kasiguruhan higala. Dili kalibutan na, dili ka higala. Sure po. Nani dunay bagyo, super typhoon, yung sultihan ka higala diha sa presensya sa Ginoo. Safety ka. Whatever happens to you, bisag unsang mahinabo di mo higala, safety ka. Huwag ka na higala kung naako sa presensya sa Ginoo. Kung naa di mo hunahuna isentro sa presensya sa Ginoo. Sa gikaingon ko na higala ang makahatag nimo satisfaction, makasatisfy higala ang presensya sa Ginoo. Isang pa siguro ikaw maghigda ug sa lakwi ug bulawan. Bisag pa mapalit nimo higala ang kalipay. Higala dili makatupong sa kalipay nga diha sa presensya sa Ginoo. Abi nimo higala ang kalipay na akong ingon. Kung ikaw naa ka duol
sa Ginoo. Kung duol ka sa Ginoo, higala, safety ka. Pero ang pangutana, unsaon man ang pagduol ni Jesus, unsaon man pagduol sa presensya sa Ginoo, ang imong buhaton higalis magpakumbaba ka, pagpaubos sa imong kaugalingon. Abi nimo higala ang pulong sa Ginoo sa Isaiah 55 verse 6. Nagaingon diri, seek the Lord, pagitaha ang Ginoo, hanapin mo ang Panginoon while He may be found, mintras makian pahigala. Call on Him while He is near. Tawag ka siya mintras naapak. May lain higalang dalang mana nato ang Diyos lamang. Sana sa panahon sa kadagaya o sa panahon sa panginahanglanon, tawag po nato siya. Labi na sa panahon higala nga naginahanglan ta, ang presensya sa Ginoo higala o tubag sa tanan. Kung nagingon, Christ is the answer. Kung doon na kayong mga problema higala, sampita lamang siya, tahuga lamang siya, maara siya higala. Sir, wala na ako ma-feel higala. Kung imong ipaubos ang imong kaugalingon, kung magpapinubsanon ra ka, tawag sa Ginoo o i-acknowledge ang presensya sa Ginoo na asya higala. Tuo lang sa iya, isurrender ang imong kinabuhi. Siguro doon ay mga time higala, nagikapuya na ka sa pagpaningkamot nimo, nag-frustrated ka, pero higala sumpihan ka. Ang naa sa presensya sa Ginoo, ang duol kaniya, dili jud ka mapaulawan, dili ka maulawan higala, basta mo duol kaniya. Ngano? Siya ang tag-iya sa imuha. Di si Roy, si nanay tag-iyan ako, si tatay, si papa, si mamang tag-iyan ako. No? Tanan higala, iya ta. Pero dili tanan higala anak sa Dios. Oh. Ikaw gihimo susama sa dagway sa Dios. Pero hinumdumi dili tanan anak sa Dios. Oh. Kinsa ra man dayang mga anak sa Dios. Kung atong tukiunin akong gidaladala higala sa Juan Kapitulo 1 versikulo 12, katurang hindawat, katurang hintuo, muray gitagaan karapatan na maging anak sa Diyos.